Gusto mong maparihas ni Judas? Judas Iscariote? Ganahan mo? Kinsay gustong maparihas ni Judas Iscariote? Tas kamot. Kinsay dili gustong maliwat ni Judas Iscariote? Tas kamot. Maayo. Kay klaro dahil na ninyo nga di gideta gustong mahimong Judas. O nganong si Judas, na Judas man siya, ngadto ni Jesus. Nganong nagbudhi man siya ni Jesus. Tungod kay mas nahigugma siya sa kwarta kaysa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mas nahigugma sa Ginoo kaysa kwarta? Taas nga mo. Nya. Nya. Anda mo nga ang tanan ninyong kwarta inyo nang ipalit og slot. Ibaligya ng tanan nimong katigayunan matud pang Kristo ang halin ihatag sa kabos. Kabos maron atong parokya kay wa may kagasto ani atong mga project. Anda mo nga mo baligya sa inyong balay para inyong ipalit aning slot. Wa na so good ayaw sana padir. Ayaw sana. Mao na kung mao na gina atong batasan, awa na moabot gyung panahon nga mahimo gid tang mabudhion ngadto sa Ginoo. Munang ningong Ginoo, ayaw gid nyo higugmaa ang inyong kwarta, ang inyong balay, ang inyong mga kabtangan, hapil pagani ng inyong mga ginikanan, asawa, anak, imong kaugalingon ay ginaghigugmaa labaw kanako. Kinsa tong mahigugma ni ining tanan labaw kanako, dili angay kanako, Judas mo. No na siya. Lingi ay mong tupad. Ingna sa imong tanaw Judas kita ka. Na. Sige pangutan na. Kay pastilan sige tagsimba dinhi nya sige angko na nga tungon ahuna ba nga adi man jud ko Judas ana. Muna diri sa atong unang pagbasa, gidescribe dinhi ang kinaiya ni Jesus og sa mga musunod kaniya. Unsa may giingon diri? Gipatara ko ang akong naong niadtong nilarot sa akong bungot, niadtong nagluwa og nagtamparos kanako. Di ba? Kinsa may maka-afford ani nga muuyon rag tamparuson, bugal-bugalan, dagmalan, patyon pagyod. Kinsa ra may muuyon ani? Ang tao nga wa gyoy gihigugma dinhi sa kalibutan. Kay naa kay usang gihigugma diri sa kalibutan, musukol kita. Kana sang mga manag-asawag bana nga nagbuwag na karon, na nag-divorce na, or nag-separation lang, wa na magtagdanay. Tungod kay naa sila'y gihigugma, labaw kay sa sakramento nga ilang gidawat. Ya kasagaran rabas atong higugmao no, ang ato gyung kaugalingon, mudayon tagingon, ngigagod, unsa man ko diri. Ana. Say pagtuon nimo nako. Di ba? Sam ko de buang ko, sige lang kog dawat anang ilang pagbugal-bugal. Mana rin, no? Yung kututukan. Sakto akong gisulti, dili. Apil mo ani, dili. Judas mo. Sa inyong tanaw, kaning sakristan, Judas ni dili. Kining nagwali sa inyong tanaw, Judas dili. Kanira basang paghigugma sa kwarta mga igsoon, makalipay baya. Pero kung ang ato na ganing mahimong pangandoy nga malipay tat, ang kwarta na lang sa gyud, malimot ta nga duna di ay tighatag na tog kwarta. Kung malipay kas kwarta nga hinatag ngan hinato, mas malipay tas naghatag. Kinsa may naghatag atong 500 ka
pack na rice nya gipunan pag yung 1,000 ni Kong. Kinsa may naghatag? Sila no? Istoryahe. Dili oy. Kinsa may naghatag aning mga tawhana og kinabuhi? Naraman di ay. So ang nindot gid unta, mas mahigugma kos Ginoo kay kang Gob. Mas mahigugma kos Ginoo kay kang Kong. Kaya nga naman, sila mga hinatag mas Ginoo nga hinato. Maunay sakto. Kinsa may gahatag ni mong anak? Imong bana. Oy, naon sabi ka niya. Imong bana. O niya, og ikaw sad bana sa ka, imong asawa. Mo'y naghatag ni mong anak. Ginoo day imong kadug day dito. Nga di man. Pero, inigangko ni mo nga maunay kimaunay naghatag nimo sa anak, huna-huna sa diin sa na niya kuhaa. Importante kayo nga makakita ta ba, hain ang source. Hain ang source. Malipay ta sa ning abot nato, pero doon na ba ni source? Siya ba yun mao'y main source? Ani? Mo nay gusto nga mahitabos Ginoo. Mo tong pagtamparos nga ris Ginoo, matud pas unang pagbasa, sigihan lang kog tamparos, musugot ra ko. Kay nga naman, di man sad ako mo'y source aning akong naong. Di man sad ako mo'y source aning akong panit. Ug kulatahon nagtan-aw man ang source ani, ang naghatag ani. Siya na mag-igo kung iya baning silutan ang nagbugal-bugal nako or nagdagmal nako. Pero ako, di ko musilot. Kaya nga naman, di man ni ako. Di ba? Huwag yung magkabuwag nga ba nag-asawa kung mauni ang prinsipyo, no? Anong inyo mangyapon kung duko-dukuan. Di madapa dire. Maumanggod na ang nahitabo, nato karon tungod kay nailad ta si yawa. Ang yawa, nagtudlo nato, ang kuda na, sige na tagpangangkon nga kita mo'y source, kita mo'y tag-iya. Diha nagsugod nga nahimot ang mga Judas. Si Judas, matud pas description, ang gihatag, ang giintras ngadto niya nga puntil, di na ang ilang kwarta para ipanghatag sa mga kabos, iya sang kuhaon. Nato bitaw mga apostolis ni suroy maniron ngadto sa mga balay. Daghan na ba mo agi, Brad? Gahapon pertin taon na kung luoyan nila pertigyong basaa sa uban. Na kung basa makaibog, Brad, ingon din sila nga, wa gyud pa dir mo honong ang uwan. Oy, sige mig padungog-dungog og naamoy payong diha, amo ra sa nang dadon. Wa jud kuno nihatag og payong. Nya mo kuno atong ilang box nga gida, piso ra gyud kuno iyo. Timbog atas kahon da. Nakumera sa tong piso kay gihulgan pa to og butang to 2,000 nya pulusin siyo di perti na gininong bugatan. Hago kay ni sila glakaw Anto nya kami taon diri mo itik paningil sa ilang kahon, Brad, i-submit ng kahon nimo diri. Submit sa taon sila sa ilang kahon dito mo nakapaniod to nakapanihapon mo to sila submit sa silang kahon dito. Anya paghuman giablihan sa atong treasury pagtanong sa 40 maning basaa sus ang mga kwarta basa kayo na nagladlad mi dito sa kwarta dito sa opisina ba apil na to mga donut nga 20 mga inana uy paughan na bisag donut na magamit ba yan nato. Say kasagaran adi dagan-dagan sa to nga murag na ipuwa na bayulit ato. Mao na nga akong ning gisgutan nitilaw sila kaning ato karong gipili nga mga apostoles, mitilaw sila bang patikim-tikim ba sa kinabuhi nga gipuy-an sa mga apostoles. Nagsuroy-suroy sila sa mga balay matod pa ni Kristo, panglakaw kamo og bisitaha ang tanang balay og ingna ninyo inig-abot sa balay ang kalinaw mahianhin ining balaya. Og way mo dawat ninyo balhin lang sad mo ngadto sa laing balay. Nya lukpa ninyo pagsuroy ang tibuok balay.
kabalayan. Naro ilang gibuhat patikim-tikim lang naambot wa ba kay gayaw-yaw nila sa nganong ni apil sa tanim buhatan eh. Basi sa naipipila diyan ingon mahay biya na ako ani unsa na mahinoon eh. Guwap alang kumuapil aning bisyuha wa tuwa gahiga-higa ang takuros amo unsa mahinoon asa patabrad sa kadto brad bala ha abot patangadto purtin danguga dia brad adto lang kita ngadto brad sa wa bay ayo ani ubraha kasapi gyud kata aning ubraha. Og nay nagyaw-yaw ato nila mga hudas to. Pero way nagyaw-yaw kasi gitong ingon hala mao di ni giagias Ginoo di ay mao gid ni giagias Ginoo kana lanindutan ni brad no ana ba kana di na sila mga hudas nya kun maanad da sila ana nga maong batasan nga bisag lisod bisag kapoy bisag gutom ako gining buhaton kay nahigugma kos Ginoo. Idigulian na nila sila kay mga lalaki na sila pulos tanaw na ko ana pulos tingali na sila minyo pulos mo minyo brad nasa usa na ipipila no nga usa nga dili minyo inigulian na nila sila may na silang mo higugma silang asawa ay naman sa uban na ng asawa nga mga luod na kay mga naong kay batasan ba usahay di san makaog iro ba pero kana iniguli siya himo magito na ko kalisod ato kanay pa bang pagdawat ani ang asawa nga ako guning pinili katubitas anhing papa nako man tumuagi pagka-apostolis pero gilatos tong mama kakadaghan gito nakatilaw latos ni mama kana bang ipakapi namo ba iniglatos ni mama namo hapit mami kaduha katulo latoso ni mama to sa kaadlaw kay gamay sayo latos mo na mutingo ganitos papa ipapil gito niya latos yun ikang pistiha ka diyan sa muapil sa gan ana dito latoson kadaghan to na latos si papa wa gid to mosokol usahay gud mga matiwas og kabali ang mga sangas bayabas adtos lawas ni papa di gyud mosokol ngadtong mama nya kausa ni sultis papa namo siya wa man ko mga sawas inyong mama para awayon ako mananggi pangasawa aron higugmaon sana all mo na yang gisulti ako komedya na mo ba ikaw pa muso mangguna mi ngadtos umak papa may among kuyog mama habilin mas balay kami sa mga anak nga pirming maigo eskulata ni mama og latos musikreto sa migpangutanang papa panganong di man sa jud ka musokol anang mama ng latos mo na nimo pahiyom din nagamay sa papa kay burong kay tustanan di man kay tutig tabi-tabi mo pahiyom og gamay ay mag-ako nang gipangasawa para kulatahon gipangasawa man na para panggaon kamo ayaw na ninyo surang-suranga ang inyong inahan kay bawo na manggimos batasan anang ayaw na lang na ninyo kung ay mo pagsigi og kanang pabadlong haron dili na magsigi og kasuko anas papa nduta no mura sa to siya apostoles mura sa siya Kristo nga gilatos no gilatos sa Hudiyo kong inahan pero natakdan ya mama na buutan gito sa mama patay naman to silang duha gadit bakaron to dito mina ko ingnon te og nalangit tong duha mingon gito sa papa pastilan ikaw wa pa jud ka kabawi di jud ka kaabot din ana nabuutan kito sa mama sige na tong pangadji ana ang atong tumong mao ang pagsunod sa Ginoo ug kun muratag galisod ang atong pangayoon sa Ginoo mao ang gugma niya mao nang ang atong tubag sa salmo nag-ingon ta Ginoo diha sa imong dakong gugma tubaga ako pasabot mangayo tag gugma sa Ginoo aron ang iyang gugma mo'y mutudlo nato unsaon sa siya paghigugma dili sama ni Judas nga ang nagtudlo niya unsaon paghigugma ang iya rasang kaugalingon muna mangita kita sa source kining tanan natong kaayo kining tanan natong mga maayong binuhatan ang naghatag ani ang Ginoo mao na nga di ni nato ang kunon ato ning atimanon ato ning ipaambit sa Dios non nga paagi tungod kay nahigugma ta sa Ginoo
labaw ni ining tanan